Ako si Orlito Halaran Rementiso. Taga South Poblacion, Ginsiliban kami din. Ay kung pinaagi sa kinasingkasing, gikan sa kasingkasing kong pag-istorya, aduna kayo sentimento may tungod sa akong apo. Nga diin gikuhaan sa kidney, nga wala siya security of tenure. Nga diin, aduna unta siya kasiguruan, nga diin, panahon nga mag-malfunction ang iyang kidney, aduna dayang makahatag og pagdala sa ospital. Apan ang ilang gisaad, dako kayo kalainan, kay mismo ang akong anak, niingon siya nga aduna kuno'y seguridad sa akong apo. Pag ani din sa South Poblacion, Ginsiliban sa akong apo, nisay-say kanako nga bisag 5 centavos wala kuno gyud siya, wala siya makadawat anak. Unya gisaaran pud siya nga buhatan og balay, hatagan og tindahan, butangan og tindahan aron diha sila magminyo sa iyang asawa. Pero wala ka na mahitabo. Naghilat ang akong apo. Hasta usab ako nga nakahilak. Sa una ka na siya, naglansad na sa pagkamayor. Si Juan Marie Chavez. Unya, wala akong mamalandong nga di ay bakakon siya. Kay kung nagmatinud-anon pa, kung wala pa siya mahadlok o mahingawa sa pagduol dito sa balay, niduolon ta siya kay igaagaw siya sa akong binazi. Igagaw siya sa akong binazi nga diin, mangampanya unta siya dito sa amoa. Apan wala siya moduol kay nahadlok siguro siya nga kasudyaan. Dito man gi-transplant ang maong kuan, kining kidney nga sa akong apo, gikan sa akong apo. Busa medyo ako suko sa iya nga wala niya himua ug wala niya ihatag ang iyang gisulti nga buhatan siya og balay ug hatagan og tindahan. Mo kanang hinungdan nga nagsentimento ako. Ambot og nganong nga wala siya makaadto sa among panimalay nga unta nagkandidato man siya pagbalik sa pagkamayor. Nga bakakon nga labing bakakon musaad nga dili tumanon. Sayang ang mga bata dili na hinon makagalaw sa pagbasketball tungod kay wala na may pikas nga kidney. Dako kayo nako nga kasuko diana ni Juan. Suko nga gikan sa kasing-kasing. Sa lugar dili ko kung ba pa mangayog pasaylo, dili ko siya mapasaylo. Kay bakakon siya nga bakakon. Mo ka nang akong ikasulti. Dili gyud unda madungagan ang iyang kinabuhi kung wala ang akong apo. Kung wala siya makadonar sa mao nga iyang kidney, wa na siya karon niining kalibutan. Nahanaw na siya, dili na siya makakandidato nga mobalik pa. Unsa may iyang gabalikan sa iyang pagkandidato. Kung buot na tong hunaon sa iyang pagkandidato, dili angay kay ang samad sa mga tawo nga diin iyang gisamaran naa pa kana karon nagpabilin na labas sa ilang panumduman. Ang hiuon ko nga unta, magmata na ang katawhan. Dili matulog nga gamiton nila ang ilang utok nga tumban sa ilang lapalapa. Kinahanglan nga gamiton na nila aron magkahiusa ang katawan sa Ginsiliban ug ang entero probinsya lumpagog ang ilang gahom kung dili pulihan sa gahom pinaagi karon sa nagpapili nga si Papa Poe hantod sa iyang mga kauban. Ang katawhan niya anak mo maoy mohukom tungod kay nasayod sila kung unsa ang ginuhatan. Dili na dapat unta siya mobalik sa maong pagkandidato isip bayot aron siya magpahigugma sa katawan, maulaw siya sa iyang kaugalingon. Sa akong gituohan, walay laing ang dako sa kamilin nga diin ang katawhan iyan ang gitamakan. Dili sad ko makaingon nga doon na sila connection, pero makaingon sad ako nga doon na connection tungod kay close man sila. Hinungdan nga ngani ang ipadagan man unta sa pagka-mayor, mao man si Bahinyo, pero ambot kung unsay hangina nga nakapatandog sa kasing-kasing ni Congressman nga diin mao gipadagan niya si Juan Marie Chavez. Daghan salamat.